Okay, mayong hapon, no? 3 o'clock, August 13, Thursday, 2026. So na, nakikita na ito ang Anhangdon Occidental, no? So ang Risinganan Puhon Pista, no? Anhangdon Occidental, yata dire, soy-soroy, magisunan. Good afternoon, Kap. Kanang, pwede mong tanan mo? Kay mo mahibaw og sayang yan eh. Kay si Winston ba yung kana nga na kuno salo-saloan eh. Invite ko ni dire og mo nang mutana ko ding samde ni ani dai. Ayan, ini barangay Financial kada barangay. 30,000. Parasam ko na. Sa gamita na barangay nyo. Kinsa mo tag? Sa tabi sa Gob. Amo ni si Gob. Sa barangay na. Karon apa mabot? Ya, salamat ka pa kay magtiwas na niya. Interaction sa Budia. So may kuan kap mga katapok mo ron. Nami kuan barangay 8. Barangay 8. Sana 300k. kad 300k dai. 30k. Di sig abi og 300. Kay 30 man to hingan ni kapis. 30k. Oh, Barangay 8. Kap. Na si Gob Aris ron. karon Over. mo ni kinagopuhang Buyag-buyag. bisag Kaduha ko ni. uway asa may kaduha may asa may primero Kani ni. calls mo kaduhang gwapo calls. Kaya mga gwapo pinili naman ni kapitan to pa agaw na to. Wow. Mga pinili naman ni kapitan ron. Di kuan. Undi. Sa may ako. Vlogger. Laser. Apa ka na dos Piris? Dali. Mo ni maestro sa Porokanjo. Mo ni maestro Olibog sir. Nasakop ng re. Sir Yanso di matabang. Bor ni maestro nga di mamunag bungay sa una. Da. Bali. Di pa munaw eh. Kato mamunaw si Katraba. Si negro kato si negro. Katraba. Si Katraba. Si negro pasuan baka. Kay nilara to buwa budzag sa una eh. Pero butan mo ta. Butan ka. Butan bata sa una. Butan. Di pa karon nga magdag. Musuko pa. Musuko pa. Pero karon wala. Madlag na karang maestro dunggapo na. Tus pa. Mo ni mga kapitan gwapo ni sa loon. Dali. Okay. Ay ko dire. Mga captains. Gamay ra kantidad. Kapitan akong yagaw. Okay, diba Joel? Di ba muliktan mga Hi. papa sa kabilaw. Ano kapitan ni ba na? Kapitan ito na Ano na? Why? Well, kuranan. Kabilaw di asa man si kuan. Dire, kapitan mo re? Mga kapitan, kuwali. Tanod. Pang. Hay. Hari ko kay vlog. Lagi. Ako si. Are. Papel de Loon. Kare ba kay Lari? Hoy. Ay wala. Kapitan mo ni, sa una. Karon din. Wala. NBA na. Ari ko kay mo kumpare ni. Kare, kapitan mo ni. Kapitan sa electric. Uy, kapitan. Kapitan tanan ni. Kapitan tanan. Ay, susunod ka. Lawan. Ako ulit kapitan kanilakaw. Kare, kapitan mo rin. Ma'am Bibi. Ito, itong kabilan. Mga guwapa, mga kapitan eh. Nang Inday, kapitan sa Inday na yun. Ban o tulo ka bagakay. Ano sa? Okay, makita ta mayang So ito level 7. kay tagsara ni. Kamis baslay. Tagsara ni ba? Tagsara
Labon buhi pa ko. Okay, hi. Uy, Yupi. Ano saan to juga, Pin? Si Armando ba? Ano saan man? O, si Armando, si. Kanto Mugtad, Coco Norte. Gawas Wari. Ari. Di ko na, Pin. Kapitan, talan. Hello. Ikaw ba rin apang? Ikaw, hindi. Ikaw saan ka? Vlogger na ka? Hired ko na rin. Eh, Kaya oh, makita ko na mo. Siya, edit. Bahi, Basak, Basdako. Bahi, asam na dapit. Ay, Ma'am. Ilang po mabilaw. Ma'am, bawal po ako. Sila lagi. Hindi na pwede ganun. balik dit kay ang klaro ba? Bang, double income ha? Double income. Alam mo. Kapitan ka ba? Ha? Kapitan ka? Ha? Treasurer. Ano sila yung gapo? Di ba, kaya ka na. Kagawal ka sa wala. Sila yung gapo na. Bayan. Hello. Kapitan. Sila yung kapitan na yan. Kami. Ano yung lugar ko yung sa roon. Kwasi. Kapitan, eh? Kapitan sa kuan? Sa Kawayan. Sao. Asaom. Gajima. Lituan. Okay, balitin sa kuan eh. Kawayan. Saan dyan? Walang kilo. Kari, kuan eh. Kawayan. Kawayan. Kumpleto ni tanan din dire. Ito yan, oh. Hi, kawayan. Malacanang na. Bintahan na ni kay Kaubang Marcos na. BBM. Dahi. Kuan na. Duterte. Okay, amo ang kapitan eh. Stay. Diya sa akong agaw unat. 960. Okay, salamat.